hapon kaninyong tanan. Merry Christmas. Sakto to, no? Si pag-ingon ni pastor nga wa pa siya mahuman, nitando na dayon ko nga kaning muari ko na inyo usab kay dili ba ni ordinaryo nga mga panahon. Pasin pa lang, dagdagan kong mga pinaskuhan nga madawat dire. Unya, mas mayo ning natay mga imbitasyon nga madawat, ato dayong kaning dawaton, no? Salamat sa Ginoo. Unya, og nakabalik na pud ko dire, salamat sa inyong pastor ni Pastor Nixie, nga wala gid sila matagam nga kaning ila lang gihapon kong giinbitar. Sama ni Pastor Matt, no? Salamat nga kaning makapaambit gihapon ta sa pulong sa atong Dios. Okay. Nana ba tayong mga slides nga no-prepare? Okay, thank you. Atong ablihan mga igsuon sa dita magdugay ang atong Biblia. Simple lang ni karon ang atong paghisgutan, no? Kay Pasko naman. Unya bahin gyapon sa Pasko ang atong ang tema nato. Ablihan nato sa Juan kapitulo 10 versikulo 10. Atong basahon, manindog ta mga igsoon. Salamat sa Dios. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagaya. Magampo ta mga igsoon. Amahan mo nga langit nun, salamat o Diyos sa pribilehiyo nga imong gihatag Ginoo karong hapon Ginoo o Diyos nga gitugutan nimo Ginoo ugad ang imong sulugoon nga makahatod sa imong balaan nga mensahe. Lord, ikaw unta Ginoo o Diyos ang madungog sa matag usa nga kasing-kasing o dulunggan karong hapuna. Panalangini sila Ginoo o Diyos sa imong balaan nga mensahe o presensya. Thank you, O Father, for a great privilege and opportunity, Lord, to carry your word. Salamat, O God. Akong giampo nga sa mga sumusunod nga mga oras Ginoo o Diyos. Ikaw lamang Ginoo o God ang madayeg. All glory is yours. In Jesus' name, amen. Lingkod ta mga igsoon. So ato ning ang atong sitas karong hapon mga igsoon, duha ka tawo ang gi-describe dire. Ang first nga sentence nga nag-refer atong gibasa nato nga apan ang kawatan kahibaw na ta kung kinsa na. Amen ba? Ang iyang trabaho lang ang pagpangawat, ang pagpatay o ang paglaglag. Dili ta mo focus sa ikaduha. Kay Pasko man ron. Di ta gusto og kaning malaglag ta. Di ta gusto nga kawatan ta o patyon ta. Dirita sa niingon nga mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Pagkanindo ta mga igsoon. So in English ba, that you may have life and live it to the full. No? Sa ubang translation, gisunti nga, to live abundantly. Abunda ba kayo ba? Pero wata kay ba kung unsa na nga abunda ha? Kita ra ba ang atong una-una kaning siyempre, number 1 yun, kwarta. Amen ba? Pero dili na siya mao mga igsuon. Daghan pa ang panabot ana, ang ipasabot ana, no? Kung ang kinabuhing madagayaon, sobra pa sa imong giuna-huna mga igsuon. Amen, di ba? So, mauna nga ang atong title karong hapon nga gitaytulan ni siya mga igsuon nga labaw sa kinaiyahan nga kinabuhi. Sa in English pa, a supernatural life. Hallelujah. Baliman mo ana, naabay ingon ana,
Usara gyud ang ako nadungog nganingon. Ha? Murag laban-laban pa ang kanang di katuo. Okay. Labaw sa kinaiyahan nga kinabuhi, mga igsoon. A supernatural life. Okay? Actually, mga igsoon, ang supernatural nga panultihon, no? Ato ni siya, in English man ni siya, pero mas maayong gamito nato karong hapon ang supernatural. Sa katong labaw sa kinaiyahan. Kaya usahay man gani, marong spelling ko. Tanawa, marong spelling ko sa kinaiyahan. No? Labaw sa kinaiyahan. Supernatural na lang ta. Okay? So, ang in English niya, kung imong i-translate, it can be paranormal. Meaning, dili siya normal ba? Di natural, no? Mystical, transcendental, metaphysical, no? Something na dili sa kalibutan, not of this world, no? Parang lisod kayo explain, okay? Or mysterious, no? Misteryoso siya. Sa Espanyol, gitawag siya nga sobrenatural. Pareho ng mga sobre ninyo diha. Sobrenatural, okay. Natural nga sudlan ninyo na, okay. Aron sa atong ikahimaya sa atong Ginoo. Amen ba? Dili sa tao, mga igsoon. Ayaw gyud mo og unahuna ingon ana. Sa Tagalog, higlikas. Sa ato pa came from two root words ni siya. Higit, meaning higit, mas sobra pa, no? O ang likas is kalikasan, no? Higit sa kalikasan, higlikas sa Tagalog, okay? Kani ang nindot sa atong Cebuano, Bisaya. Labaw sa kinaiyahan. Pero, kitang mga Cebuano, o kitang mga Bisaya ba, o taga-diri sa aning mga lugar, nagunahuna ta kung labaw sa kinaiyahan, ang atong unahuna ka ng mga dili ingon nato. Amen ba? Kanang mga agta, aswang, no? Naapay kataw, sigbin, no? Naapay latest karon kaning uso. Ako lang i-mention ha, dili ra ba ni pamalikas? Kay abi na ako pamalikas ni. Apil di ay ni siya, tambalos-los. Kataw. Uso ra ba na nga word karon? Amen do? Labi na kung politikanhon ka. Okay? So mauni siya ang supernatural, labaw sa kinaiyahan, mga igsoon. But, unsa may gisulti sa Biblia? Ang Biblia niingon nga, it is often associated with divine intervention. Naadiha magpanglihok ang atong Ginoo. Something that cannot be explained by science. Kanang dili ni mo ma-explicar or maybe no? Ingon sila nga beyond human comprehension. Nga dili matugkad sa atong tawhanong panabot. Imposible ba? Doon ay mga ingon ana. So sa ako lang siguro nasayod ko kamo pipila sa inyo bisan kamong tanan kay wala man ko'y bisita diri karong hapon sa ato pa mga karaan at nga Kristohanon nakasuway na gyud ta og mga ingon ani nga panghitabo sa atong kinabuhi. Amen ba? Nga makaingon yung kang pagkagrapihan ni mo, Ginoo. Pagkamaayo yun ni mo. Kanang di ka katuo ba? Pero sa tinuod lang, doon na kay ingon ana. Doon na kay ingon ana. Kay gusto sa Ginoo nga diha kita magkinabuhi. Pareho niya. Mauna ang gusto niya. And He also would like to ask us to operate on this kind of state. Mauna ang gusto niya. Tukion na to ang Jeremias 33:3. Kay bawo na taana, mao ni ang atong kanunay nga paghinumdumon sa mga panahon nga naghinahanglan kita. Ingon siya, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo masayre. Di ka kasabot. You cannot kada bang ingon nga you cannot transcend, no? Kaning di ka kaapas, no? Mao nang ingon niya. Okay? So, kung mobalik ta sa atong sitas mga igsoon,
which I told you nga mo focus lang ta sa ikaduha nga sentence, mianhi ako. Nag-refer ni siya sa pagsulti sa Ginoong Hesukristo, pag-ari niya diri sa kalibutan. Giunsa man niya pag-anhi. Giunsa man niya pag-ari, mga igsoon. Hibaw naman taan na, kay mora ba nang i-celebrate nato karong Pasko. Ni-ari siya, mga igsoon, out of the virgin birth, which is first and foremost, supernatural. Dili siya ingon nga pareho sa uban nga gisabak sa usa ka babae unya na tawo kay gumikan nga dunay babae o lalaki nga nagduog o himong asawa. Amen ba? Pero ang kaning kay Maria nga nahitabo kaniadto pagkatawo niya ni Kristo, wala siya nahilabti ni Jose. Amen ba? So, giunsa sa Ginoo pag-anhi, gikan siya sa usa ka birhen nga pagkatawo. Atong tukion ang Mateo 1:20. Niingon siya, samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo, og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So kay buwaga naman unta ni Jose. Kay kaniadto murag bisan karon siguro. Amen ba? Ang lalaki murag tan-aw niya dili man ni ako. Murag ako, murag dili. Murag ako, murag dili. So buwagan tagyog ka di na mahitabo. Pero unsa may nahitabo ni Jose? Nagdamgo siya o sa kagabi, gipadamgo siya. Ang istorya niya, nisulti niya ang anghel. Unya, sa Mateo 22, sa Kapitulo 1 gapon, ingon siya, o kining tanan nahitabo, aron mahuman, ang giingon sa Ginoo, pinaagi sa propeta. Kinsa man na nga propeta, mga igsoon. Sa ato pa kaniadto pa di ay, wa pa ni mahitabo. Dugay na gyud kaayo, pila na katuig ang nilabay, o pila na kasiglo ang nilabay, na prophesy na di ay ni. No? Isulti na ni propeta Isaias. Okay. 7:14 of the book of Isaiah, ingon siya, busa ang Ginoo gayon, mao'y muhatag kaninyo timaan, o kini, mao ang usa ka batan-ong dalaga, nga manamkon og manganak, og usa ka batang lalaki, og nganlan siya Emmanuel. Meaning, ang Ginoo niya kanato. God is with us. Mouni siya ang giprophesy. So, unsa may atong kalabot ani sa atong sitas karong hapon, o ang kaning sa ulugo nato nga Pasko. Actually, mga igsoon, the virgin's birth is the bedrock of everything that we believe. Mauni siya ang pinakapundasyon sa tanan nga atong gituohan. Kay kung wala ni siya, o dili ta mo tuoan sa ato pa mga igsoon, wala tay laing rason nga motuo ta nga si Kristo Ginoo. Amen ba? Dili siya supernatural po. Diri magsugod ang supernatural o kaning gitawag nga kaning labaw pa sa kinaiyahan nga nahitabo sa pagkatao sa Ginoo. Ya unsa may labot ani niya mga igsoon? Ang kalabutan ani niya mga igsoon, pareho ra ni sa atong kaluwasan pagkahitabo nga gidawat nato ang Ginoo. Ingon dire, when we became born again, the same thing happened to Mary, happens to us. We also have a supernatural birth. Hallelujah. Murag wa man mo malipay. Amen ba? Kinsa man diri ang kaning naka-experience ng supernatural birth. Abe, isa ko og kamot be. Oh. Si Kuan lang di ay? Si Pastura ra di ay? O si Brother Jimmy? O sa ato pa mga bag-o ni silang bisita, pastor. Ngutan na ka ganiya ko na ibag-utang bisita. Joke only.
Bisan ako, nagduda sa kusahay, ana. Amen. So, ang nahitabo ni Maria kaniadto, o ang nahitabo kanato, pagdawat nato una sa Ginoo. Ingon, ana, sab. Unsa may giingon sa 1:3. Slide, please, para makita sa atong maigsoon. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingangharian sa Dios, gawas kung siya matawo pag-usap. So we have to be born again spiritually, not physically. Pareho lang gyapon ni Kristo Jesus. Pagkatawo niya, gikan sa kaning, unsa ba na, sinapupunan kung sa Tagalog pa ni Maria, out of the power of the Holy Spirit. Kita sab, na born again ta out of the power of the Holy Spirit. Actually, si Apostol Pablo, mga igsuon, he keeps on reminding us that the supernatural presence of the living God enters our lives once we accept Jesus Christ in our hearts as our Savior and Lord. Nisulod ni sa atong kinabuhi. Nisulod ni, enter ni siya sa atong mga kasing-kasing mga igsoon. Basahon nato ang Roma, Kapitulo 8, versikulo 11 o 12. Ingon si Pablo, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Diyos nga nagbanhaw kang Hesus, siya ang nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa inyong espiritu. Nga anaa, sa iyang espiritu, nga anaa kaninyo. Versikulo 12, mo ni nindot. Ingon siya, tungod ni ana, mga igsoon, obligado kita sa pagkinabuhi, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Hallelujah. We have a supernatural life. Obligado. Ang gamit ni Pablo nga word is we are obliged. Obligado ta. Dili lang yung we are encouraged. Dili ingon ana. We are obliged. Wala niya giingon nga, pwede sa. Dili, uy. Gamita, uy. Ana. No? Oh. Pero beware ta ha. May basin niya i-quote ko, ana ninyo. Ningon si doktor, di na lang ta ko na magpatambal. Kay supernatural mo kunod ta. Ayaw, uy. Kita po'y madunot, ana. Okay, so, muna yung kanindot mga igsuon, no? Sa atong kahimtang. Okay? So, mauna siya mga igsuon. Kung niari si Kristo Jesus, diri sa kalibutan, out of a virgin birth, supernaturally, of course, and kitap sab, we were born again out of the Spirit, supernaturally. Pareho lang sa inatabo ni Kristo. Karon, mga igsuon, unsa man ang ingon niya. Ni anhi ko, kaya nga no, tagaan ta mo kinabuhi nga madagayaon. Kanira ba usahay kaning mapicture na ako ning madagayaon nga kinabuhi. Kana bitaw puno ng imong baba. Wa pa nimo malamoy ang tanan nga gikaon nimo. Kay tungod karon tigkumbira man gyud kay Christmas party man no. O kanang wala pa nimo malamoy ang naa sa sulod sa baba nimo gipaslaka na sad, no? Paslaka ingon ana ka madagayaon ang kahimtang nato. Nga di nato maato ang tanan nga panalangin nga moabot sa Ginoo. Nganong ingon ana man, di ko matuwa na brad. Nga dili nato mato. Di nato mato galing kay gipugngan man nimo. Amen ba? It is we that we prevent the blessings to come to us. Mo nang nitabo dia. Sometimes because of disbelief. Di mangguta mo to. Wa nato gigunitan ang atong pagtuo ba? Of course, after the supernatural birth, pagkahuman aning supernatural o kaning isa tawag ini kaning malimot lagi ko sa kaning Bisaya, ano? Labaw sa kinaiyahan ng pagkatao, no? Comes the supernatural life. Mauna na siya ron. As we walk with Jesus, we have a supernatural life. Na kondisyon mga igsoon. We have a supernatural life when we walk with Jesus.
Amen. Oh. Okay, sometimes ra ba, lain ra ba ang atong kauban mag-walk-walk ta? It's a package deal, mga igso, no? And with the supernatural life comes, of course, what? Number 1. Next slide, please. Supernatural transformation. Matransform kita, mausab kita. Na ay kausaban, mga igsoon, no? Makita nato na kung basahon nato ang istorya sa pagkatao ni Kristo Jesus dito sa Bethlehem. Ang mga una nga na born again dito, ang kanto mga magbalantay sa karnero. Wala pa man maabot ang tulo ka wise men nato, or tulo ba na siya, wa man gikwan, wise men raman, no? Ang mga magbalantay sa karnero, nagpakita nilang anghel. Unya, primero, pagkasiga na nga nagpakita ang mga anghel, nalisang pagyud ang mga magbalantay sa karnero, nahadlok sila. Pero unsay giingon sa anghel, ayaw mo kahadlok. Kay diri karon sa lungsod ni David, na tao ang Kristo, ang manluluwas sa kalibutan. Hallelujah. Unya, unsay sunod na hitabo? Nituo sila, niadto sila, gitanaw nila, si Kristo tuag yun dito sa pasungan, naghigda. Unya, pagkahuman, malipayon kayo sila. Unya, ilang gipang sibya, ilang gipang share, ilang gipang istorya kung unsa ilang mga experiences. Ano mo mahibaw nga naitabo sa ninyo sa una? Pagkailan ninyo ni Kristo. Nga bago pa ninyo gidawat si Kristo Jesus, nalisang sad mo, nahadlok sad mo. Kadyot sa brad, kadyot sa bay ha. Kaya di lang ko ana bay, kaning, oo. Napay mo ingon nga kaning kasabaan ko sa mo. Amen ba? So, mauna siya ang nitabo sa mga karnero. Ay, sa mga magbalantay sa karnero di ay. Okay? Ako na naman usahay pagkataon kay para mata mo. Amen ba? Okay. So, kanino bang kung mga usahay ka namang piyong-piyong, no? Ayaw yun ninyo, nag-concentrate na. Kaya ako sikon man ko sa akong asawa usahay, kamang simbam eh. Mata di, wala akong matugoy. Nag-concentrate ko. Naminaw ko. Okay? So karon mga igsoon, ang usa pa ka example nga na ay transformasyon nga makita nato, supernatural transformation. Kaya ang kaning transformasyon man gud maingon natong supernatural kay ngano? Lahi magunang transformation nga atin-atin lang ka o kanang mga diba naman ka kanang mga naamay mga kanang kuan diha kanang alcoholic club, no? Mga ingonana ba? Kanang mga mag-istorya-istorya katong mga naay problema, yung mga usab kuno sila. Ano ko nila, pero kumawa na sila dito at sa grupo, balik na sad. Mao na nga dili siya ingon nga supernatural nga kanang gikan gyud sa Espiritu Santo. Ang sunod mga igsoon, ang katong nahitabo ni Pablo, apostol. Actually ni Saulo, no? Katong kuan pa siya, okay? Mugawas di ay na siya sa slide tanan, no? Ako untang i-suspense. Oo. Kanang pareho sa ako diri ba? Kanang bang gitawag din ng animation. Di ba? Kanang dili tanan dayon ba? Okay. Next. Wala pa. Nanluod. Okay. The next nga kaning makuha nato in a supernatural life. Sige, pagawas na lang, Brad. Okay. Is the supernatural protection. Mo ba? Okay. Proteksyon. Wala man gud ta kay bawa mga igsoon sa mga panahon nga murag naata sa mga delikado nga sitwasyon. Dunay mga anghel nga mutabang nato. Amen ba? Mutuo mo ana? Oh. Yeah, what kay bawa man ay tinuod nga nakaililibot anghel gud nga si Brad man to. Oo, pero gisak-an to sa anghel. Kay kun naay gisakwan sa demon, gisak-an sa demonyo na may gisak-an sa anghel pod. Di ba? Pareho na gud na for he's a jolly good fellow. Na may kanta na, for he's a jolly good fellow. Pero wag mo kadungog for he's a jolly bad fellow. Di ba? Wala, no? Good lang good na. Kay fellow good. Okay? So, fellow means friend. So, mauni siya mga igsoon. Dunay mga anghel sa atong palibot nga nagtabang nato. We have to claim that. We have to accept that nga dunay ingon ana.
naamang gani mga eksperyensya usahay nga, dunay kamot nga ni kuan nako nya ako kahibaw kung kinsang kamot to. Nga ni bira nako. Kay kung wala pa to, wala na gyud naigo gyud ko. Mga ingon ana nga istorya ba? No? Pero diri sa 2 Kings, ikaduhang hari, kapitulo 6, versikulo 15 ug 17. Makita nato diri nga katong sa panahon nga gipalibutan sila sa mga Assyrians, di ba? Ang kanang istoryaha, ang katong sulugoon ni Elisha nanghadlok na. Unsaon man nato ni? Yun siya, nangutana siya sa iyang amo. Unsaon man nato ni? Nga gipalibutan naman ta sa tanang mga atong mga kontra. Pero giunsa man ni Elisha, nagampo siya. Lord, pakita siya kung unsa ang dili niya makita. Pagbuka sa iyang mata, nakita niyang chariots of kaning gipalibutan sila. Mga anghel to, mga igsuon. Muto nga napildi ang mga Assyrians. No? Kita na to. These are the examples nga we have supernatural protection. Sa gani sa atong kinabuhi mga igsuon sa state nato karon nga magtotoo na ta ba. Mga panglingi gyud ta. Makaingon ta nga. Gabihan no? Katong mga panahon pa nga kanang muuli kog kadlawon na kay gikan ko sa mga kaning barkada ba, mga ingonana. May nang gani kay wala ko maunsa no. Bisag karon, ingonana gyapon. Kana mo uli ka og kaning kadlawon na, no? Wala gyapon mahitabo nimo. Kay gigwardyahan man ka. Naa may mga mutan-aw nimo. Naa man mga kaning mga preventions nga ihatag nimo ang atong Ginoo. Next, mga igsuon, if we have supernatural transformation, we have supernatural protection, we also have supernatural provision. Mauni nindot, supernatural provision, no? Maingon siguro mo nga, adik ko mo to, anak, brother, wa mangyud to. Nung sa may pag-provide sa ako nga wa mangyud ta. Gi-provide dan kas Ginoo, wa lang kakahibaw. Unsa man, gi-providean ka makaantos ka. Amen. Oh. Pareho nang kanang wa pag koy kaon unya wag koy pagkaon nga gi-provide unya makaingon ka nga gi-providean ko dili kan ka wa pagot ma nakasugakod ka. Okay? Pero sa tinuod lang mga igsuon, naa gyud og provision. No, objectively meaning makita gyud nimo. Adto ta sa istorya dito sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 14 kutob sa 24 kutob 27. Muni ang istorya nga katong nangutana ang mga Pariseo kang Pedro kung ang kanang imo bang magtutudlo mubayad ba na siya buwis, no? So pagsulod ni Pedro gipangutana siyang Kristo. Siya, unsa man Pedro, kinsa man ang angayan nga mubayad sa buwis. Dito, bag si Pedro, ang kanang mga langyaw. Kaya gipangutan naman siya, lungsuranon ba o ang mga langyaw? Karon kay lungsuranon man kaha sila, so dili sila angayan, mubayad og buwis. Pero niingon si Kristo, sige lang, bisan pa nga lungsuranon ta, mubayad lang yapon ta. Aron dili sila mahiubos. Adto dito sa lawa, kanang lake ba? Unya, pamasol dito. Unya, inigpasol ni mo na kay makita nga isda dito. Ablihi ang baba kay dunay ikabayad nato sa kaning buwis. Anong gisugo pa man ni Kristo Pedro nga pwede man niya tagaan? Amen ba? No? Anong kapoy-kapoy naman Pedro no? Actually mga igsoon, ang rason siguro ana kay trabaho santa. Amen ba? Hindi naman pwede nga mo higda lang tayo, mo huwata na, nga. Mo hagbong lang ang mansanas. Pareho ni Juan. Oo. Sorry lang kayo kung na Juan dire ha. Oo. Amen ba? So nagpakita ang Ginoo kung unsaon nato nga mapanalanginan ta o matagaan ta o mga salapi nga gusto nato, trabaho gyud ta.
Mao na gisugo niya si Pedro nga pamasol dito, ablihang baba. By the way, ang kani nga isda mga igsoon, gitawag ni karon og St. Peter's fish. Amen. Unya nakita ra ba na sa Sea of Galilee? Unya ang kanindot biya ana. Karon pa nako, in my readings ba? This is the only kind of fish nga muginhawa siya dili sa baba. Biya no? Muginhawa ang isda dili sa baba. Di ba ang isda may naihasang? Nay gills, no? Oh. Sa ito pa, siradong baba niya, ginawa siya siguro sa mata. Dire, sa ilong siguro. Sa ilong, no? Okay. So, og niya, nasayod bata, when I did my further research, ang kaning St. Peter fish, mga igsoon, muli ang iyang kain ba, is a mango tilapia. Tilapia ni? Uy, sudan kag tilapia, tulo ang imong luha. You are eating St. Peter's fish. Hallelujah. Ayaw pagkaguol kung tilapia lang sudan nimo, ganyan ba mao nang paniod to nako. Amen. Oh, labi na pritohon, labi nagsugbahon, di ba? No kita ra ba moingon ta usahay nga kanang hindi ko musukaon na kay murag lapok. Ang baho ba? Naamba rin ano mga kanang darbuso kayo bitaw. No, pero no, seriously. Maudi ay nang gitawag nga St. Peter's fish kay actually ang kaning species sa nga tilapia nga gikaon nato karon diri ingon sila is a Nile tilapia which all the way came from Africa. I don't know nga nung naabot na diri. Mo na siya karon ang species sa tilapia. Ayaw na lang ninyo ablihi ang ababaan na kay muragwa na bulawan sa sulod. Oh, ang katong mango tilapia ang maablihan ninyo. Padayon ta mga igsoon. By the way, napamantay enough time, no? Kay bawo mga igsoon, gamay ra ni kaayo. Hapit na tamahuman. Dunay duha ka man nagsuon. Another story of provision. Dunay duha ka man nagsuon. True story niya, pero kaning wa lang nako gyud ma-confirm kung asa na sila karon. And kinsa ni sila. They are twins nga gipaeskwela sila sa ilahang inahan o gamahan sa syudad, college, no. Ang ilang ginikanan mga mangunguma lang. So every month gipadadaan lang sila kwarta para sustenance nila sa ilahang pag-eskwela diri sa syudad. I think some of you can relate, okay? Ako sad makarelate ko ana. So sa panahon nga nahutda na sila og ilahang kaning sustento. Of course, mutawag sila, no? Tawag sila sa ilahang ginikanan, sa ilang inahan para mangayo. Pag pangayo nila mga igsuon, wala ikahatag ang ilang inahan. Actually, they are using a public phone. Okay? Kaya uso man ang public phone sa una. Kana bang magulog-hulog ka? Okay? So, dingon ang ilang inahan, nasakit para ba ang inyong amahan? Wag yun ko ikadalit. Wa na ba may makaon? Sige lang, ampo lang ta. Sa ilahang conversation sa telepono, nag-ampo ang ilang inahan. Lord, tagay in taon ang akong mga anak ug ilang makaon. Kaya wa pa sila pagkaon. Wa ko ikapadala nga kwarta sa ilaha. So pagkahuman sa ilang prayer, nahuman ang ilang conversation, ibutang ang telepono. Pabutang sa telepono mga igsoon, nang tagak, gikan sa sulod sa telepono, ay gamit nila mga coins. Nagawas ang mga coins. Grabe, no? Ha? Grabe nga istorya ba? Unya, 72 dimes. Sa ato pa, sa Amerika nina, hitabo, dimes man. Kaya kung dirita ato, amantay dimes. No? 72 dimes is equivalent to $7.20. Kadaghan, puro siyo. So, gi-report nila sa operator sa telepono. Ang siya, tanang, ningawas man ang mga sinsiyo gikan dito sa may telepono. Muna siya, honest sila. Ingon sa operator, kana lang, trabahoon pa na mo, dadaan na lang na ninyo eh. Tinod, gidala nila mga igsoon. Gidaan nila sa grocery, aron ikapalit nila og pagkaon. Di nakakaon sila. Wa pa mahuman ang istorya. Ang tag-iya sa grocery, ang utanangan, nung daghan man mong sinsiyo, asa man agikan? Curious lang kayo ba? Siya, actually, di ka mo to, sir, di ka ni dito sa telepono nga among gigamit.
Unya nangatagak lang ng gawas niya, wa naman pa, ipasagdan man sa operator, ihatag lang sa amo, mo nang gipalit na mo ron. Tinuod mo. Siya, murag naluoy ang tagiya sa grocery nila. Ingon siya, naaraba ko'y kinahanglan nag-hire ko karon og 2 ka jobs. Kung pwede mo sulod mo, kay, kung nag-eskwela mo, do it as a working student. To make the story short, nahimo mga abogado, ninduha ka man nagsuon, nahuman silang pagswila, hantod nga na milyonaryo sila. Hallelujah! Pakpakan na itong Ginoo. Tagaan ta magkopyaan ng istorya. Kaya para maingon mga dili lang nako na buhat-buhat ng istorya. Lisod ba ng istorya, i-compose. So dili na ako. So diha na to makita ang supernatural kaning provision sa Ginoo. Lastly, mga igsoon, supernatural revelation. Ang Ginoo nag-reveal nato, nagpasabot nato, naghatag nato, nagpadayag ka nato og mga butang nga dili nato matuuhan nga kita lang ang makatuo, ang uban wala. Nahibong mo mga isuon nga ako'y classmate number 2 ka na mo sa klase, pero di siya mutuo og Bible. Di siya mutuo sa Bible. Sa ato pa wala gipadayag sa iya sa Ginoo. Basahon nato mga isuon ang unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 9. Ang kaalam sa Dios. Ang wala makita og madungog ug ang wala gayod palandunga sa tawo mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. What eyes can see, what ears have heard, and what minds can conceive was prepared by our God to those who love Him. Mauna ang iyang kita. Kita lang ang mga naay supernatural, mga labaw sa kinaiyahan nga kinabuhi, ang makasabot, ana ang makakita o ang makadungog, wala na ilain pa. Because we have a supernatural life. So, kinahanglan, mga isuon. Next slide, please. Magkinabuhi kita, labaw sa kinaiyahan. Kaya obligado man ta, ingon si Pablo. We have to walk in a supernatural state. Christianity, ang Kristyanismo mga igsuon, is built on the foundation of the apostles and prophets, no? Gikan ni sa pundasyon sa kinabuhi sa mga propeta o mga apostoles. With Christ Himself as the chief cornerstone. Cornerstone, I've read that in the book of Luke, Mark, and at the same time in the book of Psalms, o sa Episo. Gisukaran nga bato. Bato nga importante. Bato nga matinud-anon. Mao na'y pagka-describe sa chief cornerstone. Mao na'y pinakapundasyon sa atong pagtuo. Therefore, ingon siya, whatever we see in Christ and in the apostles and prophets must be available in us too. Kung unsa ang nahitabo sa mga propeta o sa mga disciples niya kaniadto mga igsuon o ni Kristo Jesus, mahitabo pod kanato. Hallelujah. Kaya nga naman, because we live in a better covenant, mas maayo man kita kay nanginabuhi ta karon sa bag-ong tipan. Unsa man ang bag-ong tipan? The New Testament or the New Covenant doesn't rely on the obligations or the following of the law. We only rely in the great grace of God. Hallelujah. So, unsa man na, kay kita nang inabuhi ta karon sa panahon nga ang grasya lang sa Ginoo ang atong gisaligan. We don't have any reason nga dili kita manginabuhi og supernatural life.
Even amid hardships and struggles, bisan pa nangalisod ta, o bisan pa nangaliya ta, dili ta kasulti mo ingon nga wala tay supernatural life. Naagyapon. It doesn't mean we are not in a supernatural state because it is what gives color and beauty to the faith. Mauna ang naghatag o kolor o kaanyag sa atong mga pagtuo. Ang kanang mga kalisdanan, ang mga struggles. No? Lastly, mga igsoon, naalang ko i-relate na po sa inyong nga istorya. Pasyente mismo na ako. Nihilak siya sa atubangan ako. Gahapon lang. Dugay naman may magkailaan na, pero dugay na may magkita sa ospital. Kay daghan naman karong empleyado. Niya nagreklamo siya sa duwan niya katuhod. Naglisod na siya glakaw. Kay dako-dako naman siya. Okay? Unya, timanin na ninyo, ha? Unya, karon kay nangutana ko niya, kamusta naman ka? Salamat sa Ginoo, Dok. Ang akong kamaguangan sakay na sa barko. Uy, hallelujah. Unya, kaning, kamusta man ang imong bana? Sige, wala na, Dok. Uy, kung namatay? Sige, wala siya namatay, Dok. Naraliya sa kanang kilid-kilid. Nagbuwag di. Ay, gibiyaan siyang bana. Grabe yung pangitabo. Unya, Dok, katong mga panahon pang gibiyaan ko niya. Noon ako'y aneurysm sa brain. Uy, labot anang gibati niya karon. Bago pa lang di siya gioperahan og aneurysm sa iyang brain. Ingko niya, kamusta naman? Salamat, Ginoo, Dok. Giayo ko na. Gioperahan man ko ni doktor. Di na lang ko mo-mention sa'y pangalan, ha? Kay burag advertisement pa. Kaning, gioperahan ko ni doktor. Uy, ingon ko bitaw. Maayo na siya mo na iyang specialization ng mga brain aneurysm. Dok. Unya, kamusta man? Salamat sa Ginoo, Dok. Wa man maningil na ako. Gioperahan ko libre. Neurosurgery, ha? Hallelujah. Bisag ako siguro. Uy, kuyo gud ta sa Soto. Nanghambog sa ko. Pero tinuod, mga igsoon. Ingon ko, grabe, no? Ang nadangatan nimo. Ang hardships o struggles nga naagi nimo. Nagpakita lang na aron dili kakalimot kaniya. Tanawa karon, nagsige kag sampit niya. Kay nasinati man gyud nimo ang mga supernatural things na nahitabo sa imong kinabuhi. Aliman ka anak, karon ang iyang mga anak hapit na mga human sa iyang pagpaeskwela. She has been a single mother for so many years with disabled knees, with an aneurysm. Liman mo ana, nisakripisyo siya og kaning pagpadako sa iyang mga anak. Alone. Unya, naapagod siya yung mga sakit, pero nakaya niya. So there is no reason for us to quit, mga igsoon. Walay rason para kanato nga muhunong ta, muhundang ta. Kay sayang tayo. We have a supernatural life. Gitagaan ta na sa Ginoo kay gili primarily para kanato, para kaniya. Aron mahimaya pagud siya sa atong kinabuhi. Atong pakpakan ng atong Ginoo. Mga tindog ta, magkampo ta, mga igsoon. Hallelujah. Amahan na mo nga langit nun, salamat o Diyos sa kahaponon, Ginoo o God, nga imong ihatag ka na mo. Dalaygon ka, gayon, sa walay katapusan o God. Wala gyo'y pareho ang imong mensahe o Diyos. Ikaw, gayot, Ginoo Lord, ang naghatag sa amo, Ginoo Lord, og inspirasyon. Busa, Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw, Ginoo Lord, nag-celebrate sa imong birthday, O Father. Bisan pa ikaw, Ginoo o Diyos, naghatag gapon ka kanamo, Ginoo. Bisan ikaw pa ang angay daygon, Ginoo o Diyos. Angay tagaan og regalo. Pero kami ang nakadawat, Ginoo o Diyos. Lord, hallelujah. May you bless this church and the people who are here, O God. May you continue to uplift them, O God. Ikaw, Ginoo o Diyos, ang angayan lamang, Ginoo o Lord,
simbaho namo, sa matag adlaw namo, sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Thank you for this supernatural life, O God. Hallelujah. In Jesus' name, amen.